رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ayah dapat kami datangnya maroy na mga alas 8 video udi na alas 8 na kung iya belaga ko kali limu diwagi kaya pagiligan na mo sekali kali limu dun lagi kali limu dium na basta mga masaniyo na malarak ni argo basta masaniyo na malarak ni argo sama na yan na biar kaya sumakarkan na nalantang namin sama na ya so buti ang jatuhin ni siya kaya awa na kan unang mo siya kaya natin yung mutin da kami mga luboy biar kaya kapagpakaran ni na kaya ulan-ulala Ramadan na biar ko ito tanong biar ko iman to na namuan na yung diman to na detar o miya usoy man to ang kaya multaka detar miya uso guni na dagay deker dekitan wa multaka na miya kapirarag na miya nigi yung multaka da yan nga multaka na tunjuki dunia nagua ki sisigi yang kaya multaka napia nagumpul sa mga gran multaka nana alhamdulillah kasusa kanun na bunalamatang wala kaya kebisian kita na agama pendapat ini man na tabiya pendapat ini man akada kelalulutan sama nila na ikabibisi niya lagi niya. Ayah ikabibisi niya na dunia. Api yang enggak iya mga pedagang sama rawin ada ni kaya pitayan na miya kapamay busira pana nagwiran ko mga tindiran mga opisinairan oy okay nasakan na salugo urkan aya kaso salugo urkan na pendapatin yung mana miyak ka ripuskan yung seminar okay na din na mukul no pendapatin yung mana si mustaqbal na yarkian na nakaisa ko pituloy ina ko depan masih marawin na si isa pangarungan sa pangarungan kami kada-kada narantang no na mga di boleh padiin mamu sa Samira na ayaw oras ron na Isnin Salasa Abu Kamis makadugo ko pituloy yung ergatan na makatalo-talo ay Arba'a Sabtu Akad. Dia mo to arba usap ka wo kan na panapalit no to kompleto para sa giwingipin. Ay dapat yun. Ay nauditan no lagi makaso abiling ang muskano na di nga taw. Allahu Akbar. Iman to nakadi sulud dia kaya ulan-ulan na Ramadan napaka anuin tanwa dia kaya inano yung mga ulama antawa unon ipakalaba sa kaya Ramadan. Abanawa na taw na pakalabo. Kada ba mapipigil sa kaya labo na miya kan labo sa watermelon. Biya kan labo sa kendigong sa bread, isaw labo na grocery niyan di aya miya kan labo Ramadan na dumalapis o kaya sabi dulu Ramadan dia kalala amalam ya pasangnya yuti dumalapis baka para tiya kanua sulud yang kaya Ramadan na adna mga petenua mga muslim aya bu amaniran ko Ramadan na only puasa bu iya dak na di ipusa da dip siya pure Apa yang mga inspeksyon na? Pag mga dalo, na-inspeksyon na kaso lang unwalay. At ang mga inairan na
Kapag na pumadi jiran. Nera pa nakapakasimba yan, isisir na pa diyan. Awan. Na adam pun na dipsimba yan sa magrib kagita takas. Ano di ka pakatagas sa taon na ilang May sasaulay. So paninigupan, no? Nakinuha niya yung sigupan niya, may nigupan. So pabubo, mga umimba ma, kaya din juwa ka to. Ay, abu, waka to niya na Aisha. Oh. Aisha bu, waka to niya. Nasa tarawin, nasa ragyano kanina, inawa niya. Oh. Mga pakaisyo to, agulo sa barangay, ino terimaan sa mga barapuas sa Ramadan, adi ba din sembayang ini kita dengan dati terima. Oke, na ya piu na diterima. Nah, ini kita dengan pamasa terima. Mia terima sa puasa nga kami mulid na surga. Ay problema na paano kung pagkasul di ay gunji surga na sampai. Mama ka bigyan ka sa tarang. Mapakalarga nga di gunji ka. Nakiti berarti ya. Bigyan na ni sabab ayapian utula kitab apakalabos ang kay Ramadan. Shalom. Insyaallah pagninggog wala palitan ng rumirambay. Amin. Amin na niwaya. Makataros na nuwag yung ibabaitan mo o pagarin niyo. Dasa di ka di na pisaw? Do. Ayaw masusuainin na sa mga tungalitan mo sine, kadaglan na si miniga sa iligan. O sinamya mangiga. O, sumambu sumamaan, lagi di kiki kadisan niya. Sa kiki kadisir, yung na mayor, nosiran mo may mangiga. Sama na yan, nasa kani kuwing, okay na, siya ko ka noong duduk. Napakabuti ang sa Quran di tagi depan, nasa aman ni nanay yung di tagi depan. Si Tagino pasaran na. Aya inaluy sa kitab, napiyag ito kawan o kitab, nagupiyag isa buta niya. At iku kitab, i'lam anna alamat as-sa'ada i'lam anna alamat as-sa'ada 11 khaslah. Tanudingga ubang alipati amata-mataan ayat tuos kumiyaguntong. Mana saada namanya guntong dan saya si ustaz yang saada. Do. Ayah mana saada namanya bukur. Mia guntung. Sakan na bagus saada ka saada. Ayah ay. Nakagisa na saad. Ayah manggumana urkak nun na tinabang ugu pa. Pipirin na ugu pa sekarang. Dia ita kan kamu. Oh. 10 tigil nagwisa agito uska kutaw amya kapas. Napengning ko Allah apala-paletan no si imatag. Amin. Bunga si miyata miya kalabagad lagi. Mata kalabay miya kalabay lagi utapitiro ka na. Pira miya labang sa kaya kaya sa Ramadan sama na yan na ito nga kung labiduga to singibu miya labago. Nasa ka, tingin na labitilo to singibu miya labago. Kalabag iti pira miya kalaba. Iti pira miya lapis ka miya tembang ko. Dunia. Dito nga niyan. Miya napasenyo ka mapiyar. Pangan tigo mga ulama miya kalaba na ayakuna zahidan fid dunya wa ragiban fil akhirah. Mabaloy sutaw azahidan fid dunya. Kata ni mana zahid? Tiang warang yan sa dunia. Nakataw ni pa na ito ni maranaw tiang warang. Tiang mulungan niya. Ito ni tiang warang. Ha? Jadi kuda ni ano, yunatan niyan, inawaan niyan. Oh.
ayyakuna zahidan fid dunia mabului sutau atau warangan nian sedunia. Nah, atau di siya bucet yang kaya zahidan fid dunia, te warangan sedunia. Baupama ka empleyado ka nang nakakuha mag-empleyado. Ha? Naupada ka nga natin kilusan na ka nagyagi nga iyakuan. Tidak po. Naudiga din gilupan natin ang ginagakot nag-ibas. So, di. Nabagiti ba pikir ro? Kaya mapipikir sa diyan kaya tiya warangian sa dunia na pianang gilaan yan ubama akalo dunia. Gitu makna niyan. Ano man di ginakuha namin ito? Abun niya karatay ito. Di ba? Pure. Ano man namin milyonaryo? Abun niya awat ko itong anay niyan. Correct. Ano man namin profesional? Abun din kaya na kita no itong anay niyan. Ngayon no, nakagiya asokiyat taguun ang kutwa mapia at pamamagayan ng Allah sa dunia na kaya sabapan sa kilipatan yang bujuan tapir. Niya kapipiparas na malakay tamo namiyak ka lalakan niya gama. Namiyak kapipiparas namiyak ka lalakay ka dito namiyak ka lalakan niya gama. Aya patot na profesional ka namiyak ka lalakan niya gama. Sabab sa aya ile ng umrano ni girap ka ko amapian na pagkaratay adet. Ating niya ko amapian na. But miya karatay adet. Ha? Igira aso tao. Nadengaran niya no ibarat kenapa ibarat attorney. Nadumar pa wedding kalilimud nadinga din pagagknaditya ka na kereta ginonia. Mapi ada caman itu. Dengan pagagknaditya, dengan gira pagka inguma nami siguro sa marato, pia di yung ngayon na rin, nakanabab kereta ginawa ko. Ngayon nung, naging mababa ko. Okay, naandun ni, kapakapurwa ka rin. Amadatu ako, makatamo ako, maatorni ako, na pagkarata ko yan, ngayon nung, naudi ako, maaknaditya, di yung utakan niligoy, nawa ako sa ano. Pati bukor ka nun ikakan, na di ko niyo makikilala, auto. Ha? Ben kita ucapan niya gitu. Naya Peter uwayam ana niya na kitab na ayakuna zahidan fid dunya wa ragiban lil akhirah mabalui sutaw atawarang niyan pananggilaan niyan ubama akalu dunia wa ragiban fil akhirah na ayagul bekian na pala mitutumpok sa alungan na Mauri. Dia pun number 1 na biya kalabo. Umantero nakasurgaan. Uman gelebak nakasurgaan, mamabakin nakasurgaan, magiday nakasurgaan. Panayan na connecting. Panayan connecting sa alungan Amori so sakro kabinting yan. Okay, number 2. Di siya sa mga muta di ka di Nurhayna. Di sa Manila. Nurpa o. Sama dia maalang-alang ka. Nah, number 2. Ay niya pag-usay na ka na sumya makalabo, super ka na ba? Ano yung katokoy? Pakalaba ka nung takadi. Ha? Ang takuna himmatuhu fil ibadati wa tilawatil Quran na ayat ko na ikadua am guntong na sutaw ayat din amintin ayat na mintin agalbekian na simba ku Allah Ta'ala nagu lalayo na pembetiya sa Quran. To naging utahimba so ayam managimba naging utwa mana niyan na mintin mi papanadya akal ka maintain matatawag sa problema nga ano ni Kiapiten na ano man ay kasumpatian mo biti ang Quran ano ni Kiapiten na tinamalasbig ako mga de ano ni kakumulura na subject pa na biniyawin din na kan di ako pasipila na ako kadi ko rumuot sa wakto duty himma pamakuan na always reparadugan na yaman na niyan na may lenga sumina ka, adi pa kagagapusa na minindi marapman akal ka. Ina, di ka ba ninapusa ka, may ako lapas ka, nanay no ka, pidi na kan siya ka.
Namili nga man siya mga karga na nama. Digan bid nama, ama buka ka bid nama. Kanino kaya maanan yan na makabagbagar ka na, uya ka na nakayawida ka na. Na, tano din, agyan ko to awida ka panaya din may tutumpok sa alungan na. Maori. Panapalin simbok walong dana. Kauto. Watilawatul Quran na ikadua ko na mga tawa miyagukor na gumiyaguntong. Nataw alalayunian betian sa Quran. Problema na kanabagan naman ko kabutian sa Quran. Hindi naman niya kalalawid ka lang. Ha? Paano ka nung pagkatamat sa Quran? Pira ka tayo pagkabutian ka nung sa Quran? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ino ka hajat na buyo sa 5? Ino nga para bayaw ah. Mga di kataw eh. Nay no ka talay ng musa ka. Oh. Ha? Tebeb ketuntulak na kulhuna. Sapat na yon. Mojer, niyo na ko di siga. Nangailangan na muti ang tanuso. Muti ang tanuso Quran. At ako na himmatuhu fil ibadati wa tilawatil Quran. Ayaman niya nang beloy awida kanaka ano manaya mabeloy so sakro kabintang ka palaya maruran sa simba. Tapi ginaplalakaw ka nagkapagay beloy simba. Ha? Kapag ginaplalakaw ka nagkapagay beloy simba tiga guru samaran to inup beloy simba. Na inudip beloy simba Peter nabi sanja mimbala ka na usalamang ka. Odi, naalagang kau nakala. Yung buhay ba natin, may akabala ka kano. Oh, api ang tanim minibala ka kalulot ka. Na inalagang kaakala. Inalagang kaakala. Nagyang ko to, kaya singa ka, kaya alugir ka akala, na miya ka sidka ka. Nagyang ko tamini sidka ka, na ipamasaw sa dunia, na diubi ka pagkabay sa dunia. Di mo kaya alugir ka akala. Ay, pero ba nga... Makumos. Eh, ano ba nga kumusta? Sila man. Asal ka ba ba? Di magapa kayo ba, mama? At kailangan. Eh, ano ba nga kumusta? Apitero Nabi sallallahu alaihi wasallam maswatigin sudua katawa muslim na umakambalakan wa na kumusiran amakan diketatiku rasul sumbala pada delimeran amin bugay silan sa salam na di penemakam belagati Nabi sumbala pada delimeran na palapalay silan dengerin nila anu Allah. Masya Allah. Allahu Akbar. Ya Pepe. Nanay do ka pangilay ka pag eso ka pangilay kami melesin ba. Aya ka pagilay sa ulama kaso kung ulama aya ko na miyak ka na ang pagilay na simbo pagilay no na paganero na nadulul Quran. So kapag pagilay ka kung Quran na simbo to. Api adigan beti na asar ka. Asar ka pagilay na ka sa Quran na gibo ka pagilay wala naman adigan beti ya. Nagiya buat kata tentang aku Quran na simba nadrul mushafi ibadah. Dia buat kata tentang aku Quran apa yang ingat berarti na simba. Wa nadrul Ka'bah ibadah. So kata tentang sa Ka'bah kau tu so Ka'bah. Na simba. Question mano. Tigilan na guru. At natuladan sa wala ya Ka'bah natatantangan na kanino. Kasi tingin na yung nagyan nagpakay at tuladin na nan. Pipikam ta nagyan Ka'bah. Uba ka makapnay gadi. Makapsudi kami agumura kami nay gadi ka. Na kumakaba dengan sa Masjidil Haram. Nagyan ko ta kata di nga di ka palas biga mo untud ka. Manalangkaw nga Ka'bah natatantangin nga Ka'bah. Kataman sa diyon madu matangan ak ibsurat na simba ko log. Kenapa pedengay tuladan? Na ikatalawa mga tao aayamanan niya na ikatalawa simba ko Allah arakumata na nadrul walidaini ibada at igunabi na so katatantangin ka kainaka na guwaba ka na simbo to ko Allah. Gibo ka pagilya ka kainaka. Gibo ka pagilya ka kaya maka na minitong nuto sa miyak ka na simbo ko Allah. Ay paano ba ka na ba gibo ka tatantangin ko? Okay, kami ang katirukap niya ni pakapi ginawa niyan. Namatatatang ka na kasi inaka na
Inumay ni watatatantang itigin na ipunalamatatan ko Allah kas kay inakan. Inubiya ka dagdag kububuyaran nga lagis kay niya duplicate. O ay. Yung etika inaakata idigan na din tarong sila kami ni transfer. Ano ka bibigyan na ginoy inenti na dumatay yung tagi ni mga sunjuan na talay matauna. Sotisol. O giti mga ibarati ano. Sotisol. Na. Wa tilawatul Quran. Ang takuna himmatuhu fil ibadati wa tilawatul Quran. Yung mana makapantag sa Quran na mana na apigi buka tatantangingon udi na kuha ka sa sulagi DR. Cellphone. Naputan nyo lang, naputan maginigalan. Mimbali ka, manamusta niya. Mamamaginigalan. Udi, na ayaw man niya na ira ada di magimam apmbetian niya sa Quran na pakigede manakak wallah gebaya-baya kay gina pembetian jo. Quran kan lagi digabung pembetian sa Quran. Kaperat ya kan madagala di tero ya nya di pamanita jo imam. Oh, iyan asa na imam biya katatas ya. Wah, na semua mo. Wah, dapat gua na kana pedigiran gua na bubaya di ICB na pinggiro niya sore dunia. Kami yang nak di belakang. Nadi dito ko pa kay. Mana niya na piya di ka pa betia sa Quran na pakilay nakak wallah at kububuya nakaso Quran. Lagi di ka bumiya tiya sa Quran. Okay, number 3. Number 4 anan. Di ka number 3 ya. Alright. Nah. Ayah pagunay naripita na kanja kakakuaya ba Naya pagunay na ato na binin na tawarang niyan sa dunia na sugalbak yan na itutumpok sa ano na Maori. Na ikadua na awida akalian ando maneka beliugalbak yan na namun simba na bulan na yun yung pemeti ajo Quran. Okay, number 3 tanong. Ayaw ko na ikatalo ang mga tao niya kaapas na ayakuna qalilal qawli fima yahtaju ilayhi. Ikatalo at tigo kitab amia mga tao amia kanaba. Miya kapas nagsutaw ang mabeloy. Aso katero iyan na pananang gilaan iyan uban niya na mapakas ayabu kapkasan iyan o katero iyan na ira kailangan iyan. Ato no ni tunig sa muleno pa. Ayabu ka muntul ka na di kan petero. Ayabu kapag ato na binina kabugay nga kudila ka ng iro ka mga to magan jowa to. Oto mga kailangan to. Abinian pamadiin ka den. Mga oto pamagnaw ka no den. So mga kailangan na gitu. Ay mana niyan na watakulay pakakana kaswaringa. Gitu ibitero aya ko na miyaguko rataway katalo na mga tao adinian pagkasan sukater yan aya buka pagkasan yan na igira kailangan ayun pagano yung kitab na iya katawan o kitab asamulo na diyan gaya Ramadan napakailay ka sa mga baya mga barapuasa tanapak na mudo yan kakasapasatan to ba? Nung miningal yung tatalapak. Teruk-terun, talapak na dito pa. Makapterun ako ta makapteruk man. Oy, ada pa ni ginagawa na di mamalipan eh. Kaso may utang din. Nino kayo ni tingin ipniyo mo sa kaya lubugo. Oy. Ipniyo mo sa lubugo eh. Namiyaw mapasulugo. Natingin nyo ka din baling, tingin eh. Dahil tadi mag-istorya ipniyo mo sa kaya asara. Oy. Dari banglaw natigyan naman ay bebenar ko na ya coro-coro yan nabugoy ay mana niya na dipusa na kaya rota-rota niya di sa kawalay na ay mana niya na ukabaya utaw ang makanaba ukabaya utaw ang magukur maguntong na panamana marin yan na di na mapakas at dila yan udi kailangan ng utaptiro niya injala pa Siriningan tanwa ya, siriningan tanwa ya. Di magpakai ubedi kan betul. Di ka pakai.
Amay, baratin na ginor kasi ka ng mga isa nga biya ka balaga maginaw. Umini yan. Napanin mo ka kanta makapamadi nga biya gabi. Ha? Belo ya amangaw. So na to suguin ta sada. Mana tiada di. Atau kami suwakai niya gini sa para labinya no Allah sukatero am betul ka. Oh ay mana niya na pihak bahkan kaya na buso na bahkan mengino ko puri sa. Ano jika dia tunda? Oh. Nah gitu ya mana niya nak na tadi betero na aya betero unta na so kailangan. Di ba? So kailangan naka pianang gila ng Islam na kagi so tao na di niya nakatawa na miya kanalay aman na miya kabinasa ko aman niya na sukatero iyan. Ya kabinasa ko, madidiwen yan tutuloy ka sa mga watayan, di problema ka mga watayan. Madidiwen yan tutuloy jika rumah niya, di problema ka ke rumah isiran. Nagim na tawa yan yan tiulik sa siringan yan. Oy, yan yan tiulik sa mga tingadiin. Pamana kebaw nga sa surga. Oy, pagyug sa Allah makasurga ka. At ikwagaya ba niyo pakasurga ba yan? At inagay no? Miya ka tuloy-tuloy, napakamuguno niya pa ng mga malaikatan ng surga. Oy, isaw na may kakuan na so sakit yan eh, nawidan niya sa surga. Mata nga sa kan na sad sa kaito kay katiru na kaito adu siya nga. Nasad sa kaito kay katiru na dimit mudo ka. Inom ya kadeg-deg na di makapupola, kapun daging ngiro-ngiro, ano mo matero kay kerata ginoo ka. Masalah ka bu. Kau to. Ano ba di ginagawa na ditero di niya kinang kana sakit-sakitan ng tuntungan na iniyan. Oy, ato na yung mga iba natin, ito na mga kasablaw na mga kasablaw, ano doon na nakikala, ubis na kasi makatay tanaan tiya. Eh, tingnan mo si man. Ito na na mga watakay niya, yung mga na nagitiyan nila. Nagito na, normal na rakotogay na sobra sa pisetan si Tingiliga. Oy, ino nga hindi pumakay nung sa bulong sa bulat eh. Pag umano mamakay ito teniran, ino nga pa matuli ka mga wata ka niya, mga wata. Api ay teniran, ano lang inuniyo? Oy, na ayaw luira na lang inubito inas, inabito ka. Sotis wala. Ang iba niya mamasa ko ang siya iniya, sakitin na degilay niya na. Oy. Nanti nagpa kayo pure ana niya kabayatan mo makasurgatan mo na panang ginatan na ubod na makuantan mo tao. Panang ginatan niya. O mamuksurga ba? Inshallah na trainingan talo pa na yan. Okay, alhamdulillah. Napakasing amor ka nung adyo taro basta masit may layak na ano yung kanwa na tingnan niya katubig. Napaka merong pud. Oh. Napaka merong pud. Na number 4 tanong. Ayaw ko na ikapat ang mga tao, ayaw mo ano niya na kutundu ka amya ka apas. Narabia. Ikapato. Na ayaw ko na muhafidan ala as-salawatil khams. Na ayaw ko na ikapat at tanda sa sutaw na amya ka apas na may lain ka mabuloy sutaw aso 5 waktu asambayan na sisiyap niya. Nasi tanong pang usang ba yan? Nakatan. Santano. Ato na biya soya na inalo yung nabi, inalo yung kitab, aaya ko na ikapatakitin ka ko tao abiya ka apas na sulima awak to na palayan yan? Siapa? Palayan yan siapa? Upo na kami lagi ko ta meluhur na ino ka na tayo pagubdas ako kediswak to. Nami ang mapaswasan na ini ang ako top masya ako di man ni magubdas. Nami ang masumagarib na ili ang di pasing na isin mo yan. Nama ano ba nagkasa na kapag ba nga nakalabo niya problem? Ano pa nagkuraranita? Allahu Akbar, Allahu Akbar.
ugot niya na ulo niya. Iwak to man. Siya niya genggen. Ini ako una ba? Ini ako jora sa bubun biya mesti penabila na ya. Datang ako na bumiya boya. Kaya rarangitan penat. Ano mana gira ko na pangirawa, pamagin na ganyan subang. Naya kaya kita niya kakaya din. Lagi dupiang kita ka. Eh, beli soto. Mata. Ay ko man ada di mga lagi dululupit niya ka. Oy. Allahu Akbar Allah. Basta ka kira na. Buka gete-gete sa kakaya din. Tapos natigil lagi yung gaya. Ay mana nila di sekaratan mau sama kita. Ay naman to. Kendak lu bumiya-buya kap. Kinuan niya pala pagruso. Mama na pagkasunod lagi dia. Tahu tak piura dia di terus ni. Piura. Ilo tano kailangan sa taalim. Ayah piu-piu na yung kaya merana una tanto ang madagali paniki. Mada ka lang bulungan tano ko aman umranaw. Oh. Kanagi-dagi mo tayo nano yan. Sabab san, na ilo to mi aloy. Igira ko na igira ko na anadiksi sa mga mama. Oy. Matang apiad ni ka anman igira ko na bilan ano ni ka pagbengin na apiad ni ka bubulang ka. Nita magsimiran. Api ay magbanga subu. Magbanga subu na api. Yes, yaki ini. Na ano man ang biyag. Allahu Akbar. Ina ko 2005. Ina ko 2005. Na adna banga kan ikukunik sa radio station. Ina ko ang area na kaya kita no sa kanya lagi. Oh. Na number 5 tan.